Usa patay, duha samaran sa gipamusil sa duha ka tawo sakay sa usa ka motorsiklo sa Liloan. Konsultasyon himaon sa petisyon alang sa pagpameno sa plitihan sa taxi ug jeep de pasahero lukop nasod. Mga mag-uuma gipabantay batok sa mga peste sa ilahang pananom nga mikatap sa Kabisayan. Tulo ka pulis nasakpan nga nakig-inom uban sa giilang drug lord sa Karkar. Buntikab nga gikarnap nabawi sa kapulisan, mga sakay niini gipangdakop samtang ang sospek sa pagkarnap nakaikyas. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Aniya na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Martes, petsa 11 sa buwan sa Agosto tuig 2015. Ako si Georgia Herrera. Tulo ka pulis sa dakbayan sa Karkar ang giimbestigar karon kay gingong nakigbarkada sa iladong drug personality sa maong syudad. Gingong nakitaan ang maong mga pulis nga nakig-inom sa gilang drug lord sa Karkar niadtong miaging buwan. Sugin ni King Perez. Dulan sa kabuwan una pa na Bulgar ang mga detalye sa investigasyon subay sa nahitabo niya itong Hulyo 12 sa dam sa Barangay Poblasyon 1 sa Karkar. Di nakiginom silang PO3 Nelson Mendaros, PO1 Chuck Bayuha ug PO1 Nelson Alico sa gilang drug personality sa mong syudad nga si Sugary Naveo. Mismo ang mayor sa maong dakbayan may mibutyag nga dunay aligasyon nga usa ka drug lord silang lugar si Naveo. Ako yun nga, magpapalyo dito na makuha na mga tasker at direct. Okay, mga ang tasker na makliya na ilang nga. Ang nakasakop sa tulo maong ilang kauban nga si SPO2 Jose Repompo. Dihang iya kining gibadlong gingong nagbinunlutay og armas ang duha ka habig. Ug dunay nakakitang residente ug gipablatter ang hitabo nga dunay armed person silang lugar. Gingong milaban pa ang tulo ka pulis sa gituuhang drug lord. Kinatong pulis, iyan na siyang kilalis ng usa ka tao nga gialis niya nga dito magduwa-duwa ning mga drugs diri iya murag iyang gibadlong ba nana. So nasoko ni siya niya arm pa nakipag kuan sila bunuay nga makuha tong armas niya. Buot ni Mayor Apura nga ipabalhin ng mga nalambigit nga pulis ilabi na si PO3 Mendaros. Human siya makadawat og impormasyon nga tigpanalipod kini sa mga drug personalities. Human masayri giparilibuhan ni Cebu Provincial Police Director Noel Giliamak ug gibutang sa headquarters silang Mendaros ug Repompo. Nasayran nga gawa sa mong hitabo, dunay daang kasungian ng duha ka pulis. Mintas napaimbestigasyon atong gi-direct ang admin to issue an order na they will be assigned here at the headquarters. Kung mapamatud ang sad-an sa gimong investigasyon, usa lang ang neglect of duty ang ipasakang reklamo batok sa nalambigit ng mga pulis. King Perez, News 5. Girekomendar sa Provincial Investigation and Detective Management Branch nga pasakaan og sumbong nga grave misconduct si PO3 Eduardo Lebrando katong pulis nga nangabuso pinagi sa pagpangulata sa reklamante nga si JL Almenario kinsa gikulata sud mismo sa Minglanilla Police Station. Kinumduman nga dunay karaang panagbangi ang pulis ug ang reklamante. Sa blotter gialigar ni Almenario nga dunay nahitabong pagpanapat sud sa police station mao nga grave misconduct ang girekomendar nga reklamo ngadto sa Regional Investigation and Detective Management Division. Di makapahamtang og sanction ang CPPO sanglit ang grave misconduct dunay penalty nga 60 ka adlaw nga suspension. Ang Provincial Police makapahamtang lang og silot nga dunay 30 ka adlaw nga pagkasuspenso. Nasa pay fist blows na itong gikuan. So, munang siya probable cause nga ma-indict siya o na siya administrative case. Tulo ka mga sakop sa Acro Fraternity ang gipamusil kagabi sa lungsod sa Liloan. Usa ang patay samtang samaran ang duha. Jinky Rosit, sugin nimi. Nahagba dinhi sa karsada sa sitio Bahak, Poblasyon Liloan ang tulo ka mga lalaki kinsa giingong mga sakop sa Acro. Human sila pamusila sa wa pa mailhing tao pasado alas 10 kagabi. Usa sa tulo ka mga biktima nga si J. Malagar Misa, 34 anyos, ang namatay pag-abot sa Liloan Municipal Health Center.
samtang ang duha niya ka mga kauban nga silang Jonathan Bulambaw ug Clyde Malagar nakaangkon og samad pinusilan. Matud sa apuhan sa namatay, namilar ang tulo sa ilang silingan ug giatngan sila dihang na mauli. Kay ako sa day, musay pagsakan ako nga rin nga, nahigda na ba ko ba? Muna may ako nabatian nga nagbuto-buto. Unom ka mga basiyo sa 9mm pistol ang nakitaan sa crime scene. Gisusi pa kung unsay motibo sa krimen. Di sab nila makumpirmar kung konektado ang insidente sa nahitabo nga pagpusil patay kang Ronnie Marikit sa miaging semana sa susamang dapit. Ang motive nato ma'am is kuan pa ma'am, still to be established pa, wala pa nato na kuan unsa joy motibo sa pagpamusil. Jinky Rosit, News 5. Dako ang pagduda sa pangu sa kapulisan sa probinsya nga dunay kalambigitan ang kaso sa sunod-sunod nga mga insidente sa pagpamusil sa nakalabay nga mga semana. Gingong drogas ang hinungdan ining tanan. King Perez, Suginlimi. Pero nakaiba na may mayor. Human sa gimong case conference sa Provincial Police kagahapon, kinahanglan pa nga palawman ng investigasyon sa pagpamanhig patay sa duha ka mga biktima sa dakbayan sa Talisay ni adtong Huwebes. Kahinumduman nga patay ang driver nga si Fritz Cobong ug tapat niya sa front seat nga si Lorna Lapinid dihang ipauwanan og bala ang ilang gisakyan nga Nissan Sentra sa wa pa mailhing mga tao. Samaran sa bang laing biktima nga si Maria Luisa Lapinid. Unang mitumaw nga posibleng negosyo sa bugas ang hinungdan sa krimen. Apan matud ni Cebu Provincial Police Director Noel Guilliamac, dunay koneksyon ang maong ambush o banpang insidente sa pagpamanhig o gani pagpamusil sa usa ka suspect. Lakip ni ini ang pag-ambush kang Jaime Villaseran sa downtown Cebu City. Ang suway nga pagpusil kang PO3 Ramon Bolongaita ug ang pagpusil patay sa gingong suspect sa pag-ambush kang Villaseran nga si Arnel Gomez alias Budlat sa Pasil niadtong Biyernes. Mugawas gini nga possible rivalry sa mga negosyo, especially ginadiling drogas. Drogas mo'y common denominator sa maong mga krimen. Apan di pa mabutyag ni Guilliamac kung unsay ugat sa maong mga panghitabo. Tungod sa sunod-sunod nga mga krimen gipanglantawan ni Guilliamac, nga posibleng duna pay ubang mga insidente nga mahitabo nunot sa panagbangi sa mga drug personalities. Mao nga gikinahanglan pa nga palawman ang investigasyon sa kapulisan nunot sa mga nangaging krimen. Padayon gyapon nato ang pag-imbestigar to identify kinsa gyud pa ang mga laing suspect. Kay King Perez, News 4. Imbis nga ilubong aog tarong ang usa ka puya sa basuran hinuon kini gilabay nga mao'y hinungdan nga nagkagubot ang mga residente sa may Donhill Garcia Extension sa Barangay Capital Site kagabi. Jinky Rosit, Suginlimi. Gikagubtan sa mga residente dinhi sa sitio Lubi Donhill Garcia Extension sa Barangay Capital Site kining puya nga napalgang gisod og kahon pasado alas 8 kagabi. Si Lorna Odias nga caretaker sa pribadong compound di na diskubrihan ang puya mao'y nakabantay sa kahon nga giputos og plastic dihang padung naunta niyang sirhan ang ilang gate. Ang akong plano magdaog ko. Ya nakakita man kunay plastic. Moto ang plastic gialsa na ko bugat niya, gitransfer na ko. Kuan lang good, mga usara ka dangaw, gitransfer. Mutuin ko unsam niya, nalimbaot na akong balhibo. Sa investigasyon sa Cebu City Police Office Homicide Section, nasuta nga ang inahan sa puya ang naapakaron sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Giingong gisugo niyang iyang kapuyo sa pagpalubong sa puya, dihang patay na kini niyang gimugso kagahapon. Sutaon pa hinuon sa kapulisan ang posibleng tulubagon sa inahan sa puya. Muli, among chicken record dito, dami nakita itong kuhan nga giwidro dito sa may morgue na sa hospital. Ipalubong. Pero saan kasi nagibiyahan na ito dito, panahon niya doon ito lubago na nagbili. Amo, sanang kuhan kung sa tungaw nabutang dito. Jinky Rosit, News 5. Multicab nga gikarnap na intercept sa kapulisan ug nauli sa tag-iyahuman ang kapinsa usa ka buwan nga pagpangita. Suginlimi King Perez. Sa Modesta Street sa Barangay Guadalupe na intercept sa kapulisan kining multicab nga gipanag-iya ni Geoffrey Noel. Gigamit kini sa gisuspetsahang karnaper ni atong Hulyo 9. Gisiko pa mga sakay sa mong multicab nga silang Junjun Nabua nga taga Virama ug Jennifer Escopete nga taga Alopez kinsa nagdala siyang mga anak. Ang kapuyo ni ini nga usa ka Fernando Pangatungan kinsa mo'y nagdrive sa multicab mao'y giila sa kapulisan nga karnaper apan nakaikyas kini. Apan matod ni Jennifer usa ka gori ang nagkarnap ni ini.
ug igo lang nilang gihuwaman ng sakyanan. Ikaw lang nag-drive sa ito niya, kaya gibilin man dito niya sa motokaran. Ngayon ko, itawag nga ito ta birthday. Sa kuhan, sa banawa. Kuyog sa ko. Sa may dalan Escarrio, nabantayan ni Joffrey nga sama siyang nahanaw nga sakyanan ang iyang nakitang multicab. Apan blue na ang pintal ni ini, inay pink. Misamot ang iyang pagduda kay walay plate number ang maong multicab. Sama sa bugyanta sa iyang multicab ang maong sakyanan. Mga mitawag dayon siya sa mga pulis. Karon pala ko silig pangitan na bot kay Toledo. Actually, we'll try that. We will conduct further investigation kung involved sila sa mga may record sila ng previous mga incidents. King Perez, News 5. Usa ka petition alang sa pagpakunod sa plitihan sa jeep o taxi tibok nasud gisangat ngadto sa LTFRB Central Office. Public hearing gikatakda sa kauluhan samtang consultation ang himuon sa mga regional offices sa LTFRB. Andrea Patanya, Suginlimi. Ang petisyon gisangat ni atong Biyernes ni kanhi LTFRB board member ug Negros Oriental 1st District Representative Manuel Iway. Sa iyang petisyon, himuon nga 30 pesos ang flag down rate sa taxi ug 2 pesos ug 50 centavos ang matagpatak sa musunod nga 300 meters gikan sa kasamtangang 3 pesos ug 50 centavos. Iyang namatikdan nga bisan og gipatuman ang 10 peso discount sa 40 pesos nga flag down rate karon, daghan sa mga drivers ang wa motuman niini. Pakunhuran usab niya og piso ang kasamtangang 7 pesos nga minimum fare sa mga jeep de pasahero sa Central Visayas. 6 pesos na lang alang sa first 5 kilometers ug minosan ngadto sa 65 centavos ang succeeding kilometer gikan sa 90 centavos. Masyadong umababa na ang gasoline at saka yung diesel ngayon. So gusto niyo pong ma-enjoy naman ng commuters, attorney? Of course, oo. Si Greg Perez, ang Cebu coordinator sa grupong Piston kung pinagkaisang samahan ng mga tsuper and operator nationwide, miingon nga wapay baruganan ilang uluhang buhatan sa petisyon ni Iway. Apan buot niyang ipadangat nga di lang unta ang pagkunod sa presyo sa lana mao himuong basihan sa presyo sa plitihan. Matud pa maalkansigyod ang PUJ drivers kay nagsakamansab ang presyo sa mga palaliton ug basin inig-increase sa plitihan, musaka na sab ang presyo sa fuel. Sa among tan-aw manggod, ni us-us tinuod ang presyo sa mga krudo o sa oil. Pero kung tan-aw nimo ang mga prime commodities sa katawhan nga ginapalit sa kamerkaduhan, labi na sa una nga panginahanglanon sa mga tao o bugas o unsa pa diha, wala may pagtandog o wala paglihok ni siya nga muus-us siya. Ipublikar ang petisyon ni Iway ug gikatakda ang public hearing niini karong Agosto 20. Way public hearing nga ipahigayon sa regional offices sa LTFRB apan himuon ni LTFRB 7OIC Reynaldo Elnar ang usa ka consultation kabahin sa petisyon. Buot niya nga madunggan ang sentimento sa mga stakeholders sa Subo ug ipadanga to sa LTFRB Central Office. Okay. Ang ato lang consultation. Kung sa PIAP gusto po sa baon sa mga sentimento din sa Region 7, sa Bang Region, sa petition hagifile niya ito ni So, ang public hearing dito sa Manila, sir? Buot klaruhon ni LTFRB 7OIC Reynaldo Elnar nga hangtod di pa mahukman sa LTFRB board ang petisyon nga gisumiti ni Representative Iway, magpabilin gihapon ang kasamtangang plitihan dinhi sa Central Visayas, diin 7 pesos gihapon ang minimum PUJ fare ug 90 sentimos ang matag kilometro. Samtang 40 pesos gihapon ang taxi flag down rate, samtang every succeeding 300 meters mubayad og 3 pesos and 50 centavos ug angay gihapon hatagan og 10 peso discount ang mga pasahero. Andrea Patenya, News 5. Nagplano ang grupo sa tricycle driver sa Dakbayan sa Mandaue nga mopahigayon og lihok protesta sa umaabot nga mga adlaw. Buot nila ipadangat mo ang dobleng bayranan nila nga kapin 1,000 ka pesos alang sa franchise renewal ug laing nasab nga kapin 1,000 ka pesos alang sa mayor's business permit. Ang ilang bayranan sa business permit nagsugod pa ni atong miaging tuig. Lain sab nilang reklamo mo ang wag tuon nga pagpanakop nila tungod matud pa sa mga kolorom nga units. Sobra nga duplikasyon nga buhi sa mga driver-operator. Gumikan kay nanay franchise ang tricycle, kaya ipunda na po aning mayor business permit nga atong makuhaan nga may manig sari-sari store yung mga tricycle. Tagaan manana.
Mga mag-uumagi pa himangnuan batok sa mikatap nga mga peste sa ilang pananom dinhi sa Kabisayan. Mikabat na sad sa kapin 53 hektarya sa mga pananom ang apektado dinhi sa Central Visayas. Andrea Patenya, sugin ni May. Mipahimangno ang Department of Agriculture sa mga mag-uuma nga bantayan ug maayo ang ilang mga pananom ug sutaon kun giatake na bakini ug mga agricultural pests. Ilang nabantayan nga misugod sa pagsiaw ang army worm infestation niadtong buwan sa Hulyo dinhi sa Central Visayas tungod sa nasinati nga El Nino. Kung naman ko'y sudden change of atong pala sa atong temperature, mo short ang yung life cycle. Murabag ka na mo shorten sa ba. Instead nga mo 1 month siya yung life cycle. Pero example lang sa 1 month kintahay, mahimo lang sa mga 20 to 25 days na sa ba. Kompleto niya ang cycle na. So mas makompleto magod siya, another generation na mo create. Kay mga manak na punta po iya po unang anak. So matabo ron, in one cropping sa imong corn for example, makaabot na sa mga 4 ka generation na. Unang atakehon sa army worm ang mga grassy land ug mga bag-o lang na nubo nga mga tanom sa mais. Tawag sa army worm magod kay mo-atake sa tong crop siya in batalyon. So from the name itself kang army worm mo-atake sa imong crop, maggrupo sa baon niya naka problema ani man pa kay gabi isa mo active, gabi isa mayang paspas nga atake. Adlaw makay makita kay nanago sa mga kanabitang gitawag ilang kanang mga bato. Kung kaniadto bugtong lungsod sa Tabuelan ug isla sa Bantayan maoy naandang atakehon sa army worm, karon mikatap na kini ngadto sa Medellin, Bugo, Hinatilan ug Oslob sa probinsya sa Sugbo, Amlan, San Jose ug Valhermoso sa Negros Oriental, Lazi ug San Juan sa Siquijor ug Mabini sa Bohol. Sa July 2015 report, 37.65 hectares sa pananom sa mais ang giatake sa army worm sa Sugbo, 18.4 hectares sa Negros Oriental, 0.25 hectares sa Siquijor, samtang gipaabot pa ang report gikan sa Bohol. Sa kasamtangang data sa Department of Agriculture, moabot sa 56.3 hectares ang kinatibuk-ang damage sa army worm sa Central Visayas. Di pa kini alarming sa pagkakaroon ug manageable ra. Apan makamugna kinig dakong problema kung pasagdan. Nanawagan sila sa mga mag-uuma nga kung mabantayan gani ang mga peste sama sa army worm sa ilang kaumahan, manawag dayon sa ilang local agricultural offices aron mapadad-an sila og libre nga mga insecticides. Gawa sa army worm, gimonitor sab nila karon ang pagpangatake sa locusts, hilabi na sa Pamplona, Negros Oriental ug sa Bantayan Island dinhi sa Sugbo, diin sila kasagarang makitaan. Gipanglantawan nga musiaw na sab-unya ang mga ilaga sa mga kahumayan karong katapusang semana sa Agosto o buwan sa Setyembre, diin padung na ang pag-harvest sa humay. Nangandam na usab ang Cebu City Agricultural Office sa pagnihitog balik sa uwan sunod buwan. Matud sa pangu sa maong buhatan nga si Joelito Baclayon, andam na ang ilang punduhanan og tubig sa kabukiran ug giimbentaryo ang ilang mga tinubdan sa tubig. Mangayo siyag dugang 6 milyones pesos aron do na sila magamit sa pagpamalit sa dugang nga panginahanglan sa mga mag-uuma. We are thinking of somehow procuring mga inputs, especially seeds and chemicals nga magamit para sa tanong mga mo sustain siya even of tingnan ninyo. Yeah, another thing is Andrea Patenya, News 5. Nakakuha na og consultant nga mao'y mututok sa drainage master plan sa SRP ang tulo ka mga kompanya nga mipalit og luna sa maong dapit. Nagpaabot na lang nga ma-release ang permiso gikan sa Cebu City Hall aron makabuylo kini sa ilang gimbuhaton. Ray Pasaporte, sugid limi. Gipahibaw sa mga developers sa South Road Properties sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo nga duna na sila'y napilian nga consultant nga mao'y mututok sa paghimo sa drainage master plan sa maong lugar. Matud ni Engineer Jose Mari Poblete nga posibleng karong simana o sunod simana muisyu siya og notice to proceed ngadto sa maong consultant din mulanat og 4 ka buwan ang paghimo og master plan. 4 ka buwan to, but it will not kuno go beyond. Pwede madali. Depende sa availability sa data makuha nila. Naman ang first phase sa study, data pag-research o kanang analysis. Tunan sa maong consultant ang tibok SRP apan unahon niini ang mga dapit nga napalit sa nag-hire niini.
Di pa sigurado si Poblete kung doon na ba'y magasto ang syudad sanglit ang SM Prime Holding, Ayala Land Incorporated o PhilInvest mao'y magtinabangay sa pagbayad sa himuong pagtuon sa maong master plan. But definitely ang drainage infrastructure within the development area ilaha gina kay ang naamgaling city assuming na ay city nga shoulder na katurag yung mga along kanang public roads gani di man taka trabaho sa ira kay private na. Dugang ni Poblete nga mag-ihay unta ang mga developers sa paghimo og case study sa drainage problem sa SRP. Apan tungod sa awhag ni Mayor Michael Rama, nag-usa na lang sila sa paghimo niini. Ray Pasaporte, News 5. Gingong dugay na ang nahibaw ang National Organizing Committee sa APEC Summit 2015 nga mopasaka sa ilang rates ang mga hotel sa Subo, ilabi na ang 5 ka mga dagkong hotels nga himong venue sa mga meetings. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. Way himuong kausaban sa presyo ang 5 ka mga dagkong hotel sa Sugbo nga mo'y himuong venue sa umaabot nga APEC meetings. Matud sa presidente sa Hotel Resort and Restaurant Association of Cebu ug General Manager sa Marco Polo Hotel nga si Julie Nahar nga ilang giduso ang ilang mga position paper ngadto sa National Organizing Committee sa APEC aron ilang mapasabot kung nganong misaka ang ilang presyo. Ang maong presyo giuyunan sa tanan ug dugay na nila kining ginegotiate di nasayod sab niini ang NOC. There are no changes on the rates. These rates have been negotiated for quite some time. It's not that NOC has not negotiated. These rates have been negotiated already. And so it has been published already. This has been agreed on. And so that's where it stays. Giulagway sab ni Nahar nga ang ilang gipatuman nga presyo normal lang kung ugaling adunay mga dagkong convention nga mahitabo sa ilang mga hotel ug magdepende kini sa season sa mga activities nga mahitabo. This is basically, it boils down to market demand. Therefore, and for those who are used to attending conferences and conventions, this is a norm. And with the hotels and for any city for that matter, for any conference, international or regional. Ang chairman sa tourism sa probinsya, Vice Governor Agnes Magpali miingon nga ila na lang paabuton ang ipagawas nga statement sa NOC kay nagpadayon man sab ang ilang mga panagtagbo aron hisgutan ang maong problema. Giangkon hinuon ni Magpali nga uyon silang pakunhuran ang hotel rates apan ila sa paminawon ang habig sa kadagkuan sa 5 ka hotel venues nga gamiton sa APEC Summit. We will wait for the National Organizing Committee to do the announcing. Last night, they were waiting for some statements from the National Organizing Committee. And I'm sure nga masettle ni nila kay doon naman sa punto ang mga hoteliers. So I'm not in a position to announce anything until the announcement will come from the NOC. Ang mga hotel nga himuong venue sa APEC mao ang Marco Polo, Shangri-La, Waterfront, Radisson ug Marriott Hotel. Karong hapon ni-issue og statement si Ambassador Marciano Painter Jr., ang Director General sa APEC National Organizing Committee. Matud niya ilang na-verify nga ang mga rates nga gipatuman mga hotel market driven ug kabahin sa mga rates nga charge sa accredited hotels sa ilang global network. Leslie Caminada Vestil, News 5. Buot sa Cebu City Engineer nga mausab ang disenyo sa mga sidewalk nga gihimo karon sa Department of Public Works and Highways sa dakbayan sa Subo, gumikan sa mga reklamo nga ilang nadawat gikan sa mga senior citizens o persons with disabilities. Ray Pasaporte, Suginlimi. Clarify na to nga punto nga kana sa mga sidewalk improvement while welcome sa syudad na no kay nakahatag biag di lang kalimot nakapanindot sad siya sa kon ba nakapaabsay but Makigtagbo sa DPWH si Cebu City Engineer Jose Mari Poblete aron hisgutan ang mga sidewalk na posibleng dunay uskon human siya makadungog og mga huhungihong nga dunay ng reklamo nga senior citizens ug persons with disability ilabi na kadtong isakay og wheelchair kabahin sa taas nga sidewalk. Aton unya sa iyang pakigtagbo sa DPWH plano niya nga maghimo og design sa sidewalk ilabi na kadtong wa panahuman aron sayo na lang unya ang pag-agi sa mga senior citizens o PWDs. Mas mayon ta pero
senior citizen, pagsa na magsud magsulo-sulo nakalakaw. Usa siguro sa nakita na to nga solusyon is nagbutangan og daghan og depressed portion ba kanang maagian sa mga wheelchair. Breaker silbi kay for sure doon na ginay rason nga nang gihabog na nila. Nasayran nga ang DPWH mao'y nag-design sa kasamtangang sidewalk sa Dakbayan. Usa sa nadungog ni Poblete nga gituyo ang pagpataas sa sidewalk alang sa umaabot nga improvement sa mga karsada sa syudad. Habog pa na karon pero inigsugod og pang-asfalto mo libil na sa siya ba. Namo ni nangitabo sa karang sidewalk na to. Nagkaparehas na lang on sa apan di sila makasugyot sa DPWH nga pamuban ang gitas-on sa sidewalk nga wa pa mahuman og trabaho. Sanglit ang DPWH mao'y mo pasabot ni inis sa publiko isip mao'y designer. Ray Pasaporte, News 5. Adyo na pa'y kapin sa 120,000 gikan sa gibana-bana nga 2.6 million ka botante sa lalawigan sa Sugbo nga wa pa marehistro sa biometric system sa COMELEC. Target sa COMELEC nga mamenusan ang wa marehistro karong Oktubre. Leslie Camina de Vistil, Sugin Limi. Tinguha sa Commission on Elections sa lalawigan sa Sugbo nga mukunhod ngadto sa 3% ang mga botante nga wa pa makaparehistro sa biometric system. Sa Oktubre sa miaging tuig, adunay kapin 200,000 ka mga botante ang wala marehistro sa biometric system. Sa Hulyo ning tuiga, anaa pa sa 120,000 ka botante ang wala marehistro. Gibana-banang moabot og 2.6 million ang mga botante sa lalawigan sa Sugbo. Mato ni COMELEC Province Head Attorney Lionel Marco Castellano, ang dili makaparehistro sa biometric system dili mahimong makabutar. Swerte na kayo siguro maka 3%. So kung mabilaw 100,000 na ako, I think that's a good accomplishment for us. Ilang padad-an og notisya kadtong wala pa makaparehistro sa biometric system aron makaduaw sa ilang mga satellite offices. Karong simanaha, ipahibaw sa Commission on Election ang ilang pag-award sa mga bagong optical mark reader nga gamiton karong eleksyon. Gihulagway ni Castellano nga mas paspas kaysa gigamit sa miaging eleksyon ug dili na kinahanglan adto ayuhon sa kauluhan kung maguba. Ang compact flash memory cards niini mahimong rasad na ilisan dayon. We would use the new OMR with new features. Mas paspas siya o processing time. Pinata magproblema sa safeguard kay ang bago nga feature sa anang OMR na to karon, if the main safeguard would fail, ang katong memory nga backup niya could be used. Pwede nimo iilis, butang nimo sa taas, butangan na lang nimo blanco nga another memory card, then the OMR would in a way function again. Leslie Camina de Vistil, News 5. Ana sa 4th season ang Wattpad Presents nga makita matag alas 9 sa gabi dinhi sa TV5. Nagsugod na kagabi ang nilahi nga kilig serye nga nahitabo sa usa ka tunghaan. Kung unsa kini sugin ni JP Laucatsera. Mapupull off mo ba to? Aron matalik na ng usa ka problema, nagpakaaron ingnon nga usa ka babae si Kiefer nga gidala ni Martin Escudero ug musod sa all-girls school ang Pristine Academy. Iyang mahimamat dinhi ang beautiful rich girl nga si Ion nga gidala niya na assistio ug iyang magustuhan. Apan unsaon niya kung mahibaw-an ni Ion ang tinud-anay niyang pagkatao? Masuko ba siya og mulikay o mas piliong higugmao na lang sab si Kiefer? Hingpit ba kahang maikyasan sa Playboy Cutie ang maong problema forever? Pinagi sa pagpagirly o atubangon na lang niya sama sa usa ka lalaki hangtod nga makakaplag siyag true love. Si Ion Travis nga usa ka aspiring singer-pianist, iyang mahimamat si Kiefer ug magkagusto siya ni ini. Iya ba kahang may bawan ang kamatuoran pag-abot sa panahon? Now on its 4th season, ang TV5 Primetime Kilig mini-series magpadayon sa paghupay sa mga kasing-kasing sa mga Filipino viewers og niining higayuna, idalit na kaninyo ang usa sa mga pinakakinaham nga Wattpad novels kung diin ikabat na kini og 3.8 million online readers ang Pristine Academy. Nagsugod kagabi ang maka-inlove nga linahi nga kilig series sa Wattpad Presents matag alas 9 sa gabi dinhi lang sa Happy Network. JP Laucatsera, News 5. Mukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!